This live coverage of the Holy Mass is brought to you by Mr. and Mrs. Nicolas Cadillo and family, Mr. and Mrs. Alfred and Julie Go and family, Mr. and Mrs. Rene and Nanit Avila and family, Engineer Frederick and Mrs. Wanda Fekabahog and family. This live coverage of the Holy Mass is brought to you by Mr. and Mrs. Nicolas Cadillo and family, Mr. and Mrs. Alfred and Julie Go and family, Mr. and Mrs. Rene and Nanit Avila and family, Engineer Frederick and Mrs. Wanda Fekabahog and family. This live coverage of the Holy Mass is brought to you by Mr. and Mrs. Nicolas Cadillo and family, Mr. and Mrs. Alfred and Julie Go and family, Mr. and Mrs. Rene and Nanit Avila and family, Engineer Frederick and Mrs. Wanda Fekabahog and family. This live coverage of the Holy Mass is brought to you by Mr. and Mrs. Nicolas Cadillo and family, Mr. and Mrs. Alfred and Julie Go and family, Mr. and Mrs. Rene and Nanit Avila and family, Engineer Frederick and Mrs. Wanda Fekabahog and family.
saligon sa maong kaayo, padayon nato ipadangat ito sa Dios ang ato ang tagsa-tagsa o katilingbanon nga mga katuyuan. Lakip na niini ang kapahulayang dayon sa tanang nangamatay na, ang kaayuhan sa tanang nagmasakiton, alang sa tanan nga nagsaulog silang adlawng natawhan o anniversaries karong bulana. Ang tanan nga sa way puas nagsuporta sa Media Apostolate of the Archdiocese through CCTN. Sa ngalan sa Amahan, sa Anak ug sa Espiritu Santo. Ang Ginoo manaka ninyo. Atong andamon karon ang atong kaugalingon sa pagsalmot nining balaang panagtigom pinaagi sa paghinulsol sa atong mga kasalanan. Kaluyan unta kita sa Dios nga makagagahom sa tanan ug pasayloon sa atong mga sala. Dadon unta kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Himaya sa Dios sa kahitasan.
magampo kita. O Ginoo, aga ka ang mga hitabo sa kalibutan diha sa imong kalinaw, ug hatagi ang imong santos nga simbahan sa kalipay sa pag-alagad kanimo diha sa kagawasan. Kini among gipangayo, pinagi sa among Ginoong Jesucristo imong anak, nga buhi ug hari uban kanimo ug sa Espiritu Santo, Dios nga usa hangtod sa kahangturan. Kinutlo, gikan sa basahon ni Sirak. Ang pagpanulti sa usa ka tawo, magpakita sa iyang mga kalapasan. Sama kini sa usa ka salaan nga maglain sa hugaw. Ang imong paagi sa panghunahuna, magapakita sa imong kinaiya, maingon nga sa walay duha-duha, ang usa ka pagbahan, magpakita sa mga depekto diha sa mga kulon nga gipagba. Makaila ikaw, unsa kaayo ang usa ka kahoy nga gigalam, pinaagi sa bunga nga ihatag niini. Ug makaila ikaw sa mga gibati sa usa ka tawo, pinaagi sa iyang pagpadayag sa iyang kaugalingong panghunahuna. Ayaw gayud dayga bisan kinsang tawo sa dili pa nimo mahidunggan nga siya mosulti. Mao kana ang matuod nga pruweba. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos. Pasalamat kanimo, Ginoo. Maayo gayud ang pagpasalamat kanimo. Maayo ang pagpasalamat sa Ginoo. Ang pag-awit ug pasalamat sa imong ngalan, o labing halangdon. Pagsangyaw sa imong kaluoy sa kaadlawon, ug sa imong kamatinud-anon sa tibuok nga gabi. Salamat kanimo. Ang matarong nga tawo mulambo ingog palmira, ingog sidro sa Libano mutubo siya. Sila nga gitanom diha sa balay sa Ginoo, mulambo diha sa kahawanan sa atong Dios. Ginoo, maayo gayud ang pagpasalamat kanimo. Mamunga
sila bisan diha sa katigulangon. Makusganon og malig-on sila. Nagapadayag unsa katarong ang Ginoo, ang akong bato, diha kaniya walay kasaypanan. Ginoo, maayo gayud ang pagpasalamat kanimo. Ginoo, maayo gayud ang pagpasalamat kanimo. Kinutlo gikan sa unang sulat ni San Pablo ngadto sa taga-Korinto. Kung ang madunot masuluban na sa dili madunot, ug kung ang mamatay masaluban na sa dili mamatay, matuman ang kasulatan nga nag-ingon, gilaglag ang kamatayon ug hingpit na ang kadaugan. O kamatayon, hain na ba ang imong kadaugan? O kamatayon, hain na ang imong kalala. Ang kalala sa kamatayon, nagikan sa sala, ug ang gahom sa sala, nagikan sa balaod. Apan, salamat sa Dios nga naghatag kanatog kadaugan, pinaagi sa atong Ginoong Hesukristo. Busa, mga minahal kong kaigsuunan, barog kamo nga lig-on ug dili matarog. Pagkugi kamo kanunay sa inyong pag-alagad sa Ginoo, kay nasayod kamo nga ang inyong pag-alagad dili gayud makawang. Ang pulong sa Ginoo. Ang Ginoo manaka ninyo. Kinutlo gikan sa Santos nga Ebanghelyo, sumala ni Lucas. Si Jesus nanaad sa pagsulti sa iyang mga tinun-an, pinaagi sa mga sambingay. Ang buta dili makaagat sa laing buta. Kung buhato niya kini, mga hulog silang duha sa kanal. Walay tinun-an nga labaw sa iyang magtutudlo. Apan kung ang tinun-an makatapos na sa iyang pagtuon, mahisama siya sa iyang magtutudlo. Nganong nagtanaw ka man sa puling sa imong isig katao, apan wala mo tagda ang troso sa imong mga mata. Unsaon mo man pag-ingon sa imong isig katao, ambi, ako'y pakuhaa sa imong puling, nga wala ka man gani makakita sa troso nga anaa sa imong mga mata. Maot, kuhaa una ang troso nga anaa sa imong mata, aron makakita ta pag-ayo ug makuha mo ang puling sa imong isig katao. Ang kahoy nga walay sakit
dili mamungag walay pulos nga bunga. Ni ang masakiton nga kahoy, mamungag maayong bunga. Ang tagsa-tagsa ka kahoy, maila sa iyang bunga. Dili ka makapupo og igos, gikan sa sampinit. Ni ubas, gikan sa kadyapa. Ang maayong tao magsultig maayo gikan sa maayong mga butang nga anaa sa iyang kasing-kasing. Apan ang tao nga dautan magbuhat og dautan gikan sa mangilad nga mga butang sa iyang kasing-kasing. Kay kun unsa ang anaa sa kasing-kasing sa tao, mauusab ang iyang isulti. Ang mayong balita sa atong kaluwasan. Makigsunan, matagusan nato na gitawag og interior life. Kana ganing kinabuhi nato sa pakigrelasyon sa Dios. Unya naana dinhi sa atong kinahiladman. Unya kay di man nato makita ang atong kasing-kasing unsay sulod niini, di pud nato makita unsay sitwasyon sa ato ang interiority of life. Ang pangutana, naa ba tay maobserbahan nga magsilbing indikasyon sa health sa ato ang interior life? Naa ba'y something external nga ato ang maobserbahan? Matod pa sa Ebanghelyo naa. Tinuod, dili makita sa mga mata ang interior life. Apan matod pa sa Ebanghelyo, naatay maobserbahan nga magpadayag ka nato kung unsa na ang atong interior life. Kumusta na ang atong kinahiladman? Unsa man kini? Sinultihan o pamatasan. Sinultihan o pamatasan. Matud pa sa unang pagbasa, ang pulong sa tao mooy magpadayag kung unsang matanga siya sa tao. Nagpahinomdom din ako sa panultihon sa nga tinagalog. Sabi ng matatanda, sa bibig nahuhuli ang isda. Ang tao nga puno sa gugma, katarong, kamatuuran, di gyud na siya makalitok og bakak. Di gyud na siya makalitok og lanses. Di gyud na siya makatumo-tumo. Di ginaganahag intriga. Di ginaganahan og libak. Kana kung maunay naa sa iyang kasing-kasing. Pero kung ang atong ampay, mauni, part ni sa atong daily menu, kining paghisgot sa kinabuhi sa uban, niya murag mabuhi ang atong kalag. Kung maghisgot atas kinabuhi sa uban, indikasyon na makaigsuunan, there's something wrong with our hearts. Lahi ang nagpuyo ni ini. Ang atong sinultihan, bisan ka na atong habit, kanang unguarded moments ato kanang makuyawan ta, unsay mo gawas tong baba, indikasyon na siya unsa ang naa sa atong kasing-kasing. Hinumdum lang ko makigsuunan, seminarista pa ko, dito mi na-assign sa South. Ako lang gimodify gamay ang istorya kay murag dili pwedeng ilitok pwede ni. Panahon sa consecration, seryoso ka di ba, hilom kay ni consecration. Nakabantay sa dito sa altar nga dihay apuhan nga iya man sang gipasagdan tong iyang batang gamay pa kay lakaw-lakaw. Niya ang bata murag padung katumbahon, padung di. Niya ana gitang tigong, gitanaw na po niya iyang apo. Sus ni aksyon ang batag saka sa altar makaigsuunan. Sus pagdaing saka murag katumbahon bagi nakabawi. Ana dugay na hapla gyud ang bata. Sus paghapla sa bata makaigsuunan, madya na hilom kayo. Siyagit and siya peste. Pero di na mo yung gisyagit, ako na lang gi-revise. Somewhere in the south, kibaon mo sa litukon dito. Imagine na. Makaingon ta, force of habit, dili.
Yes, force of habit pero dili nagpahipi na nga maslawom. Unsay anaa sa imong kasing-kasing. Kay nalagi mga tao nga imong pakuratan mingon, "Ay Lord, have mercy." O ngano inana mailahang isulti. Nailiti Ginoo in taon kaloy eh. Ngano inana mailang sinultian? Kay lahi ang naa sa ilang kasing-kasing. Ngano di man pamalikas? O sa ato panlahi ang kahimtang sa ilang kasing-kasing. Palihog pamalandungay makigsunan. James chapter 3 verses 5 to 12. Matod pa ni Santiago Apostol, magbantay ta sa tong dila. Kay ang dila peligroso. Gamay pero dakog kadaot nga mahimo. Makigsunan, matod pa sa ikaduhang pagbasa, ang atong mga binuhatan nagpakita kung naningkamot ba ta sa pag-alagad sa Ginoo. Sa ato pa di ay, kung sige tagreklamo, sige tagpamintaha, dali kitang muhukom sa uban. Makaingon tas ng kagalingon, wa di ko mag-alagad sa Ginoo. Kundili nag-alagad ko sa akong kaugalingon. Sa akong kaugalingong garbo, o sa akong kaugalingong pagpakaaron ingnon. Ang atong binuhatan nagpakita kinsay atong gialagaran. Ang mga matarong nga buhat nagpakita nga atong gihimaya ang Dios. Apan ang dautan nga mga binuhatan kay bawta kinsay atong gipahinungdan niini. Kinsa man sakto ang mahal nga yawa. Maunay atong gipahinungdan. So ang atong interior life dili makita, pero ang atong binuhatan o ang atong sinultihan indication, sneak peek, maghatag ka na tog sneak peek kung unsa ang ato ang interior life. Muna makigsunan ining santos nga misa, atong hangyoon ang Ginoo nga iyang siksikon ang atong kasing-kasing. Tabangan ta niya sa pag-usisa sa atong kaugalingon ug pagpangumusta unsay kahimtang sa atong kasing-kasing. Kay kita ra may makatubag ana. Kay pwede man kay sa gawas ang atong buhat maayo, ang atong sinultian maayo when people are watching. Pero kung kitara, together with our loved ones, sa mga tao nga suhito na to, we let down our guards. Nya anak makita kung unsa kita. So, kita rin makatubag. Kumusta ang atong kasing-kasing? Unya, haron malikayan ang dautan nga sinultihan o dautan nga binuhatan, atong tumanon ang tambag sa Salmo Responsorio. Unsay gitambag sa Salmo nato? It is good to give thanks to the Lord. Ang pagkamapasalamaton sa Ginoo makigsuunan mo nay antidote. Kay ang tao nga mapasalamaton sa Ginoo miila nga ang Ginoo way utang niya. Siya maoy naoy dakong kabubuton ngadto sa Dios. Kay bisan pa sa iyang kadautan, bisan pa sa iyang mga kakulangan, padayon ang Dios nga nagatiman kaniya. Nya kung mao ni atong disposition, thankfulness, dili na kita muhatag og igong importansya unsay kahuyangan sa uban. Kay kita mismo ma-overwhelm naman sa atong kaugalingon nga mga kakulangan. We focus on ourselves. We become strict to ourselves, but more understanding and more tolerant towards others. Kana nga grasya ang atong pangayoon niining atong panagtigom karon. Atong baguhon ang atong pagtuong Katoliko kitang tanan, nagatuo kami sa usa ka Dios ang Amahan, ang makagagahom sa tanan, magubuhat sa langit ug sa yuta ug sa tanang mga makita ug dili makita. Nagatuo kami sa usa ka Ginoo, sa Jesucristo, ang bugtong anak sa Dios, gianak sa Amahan sa wala pay katuigan, Dios gikan sa Dios, kahayag gikan sa kahayag, matuod nga Dios gikan sa Dios nga matuod, gianak dili binuhat o sa kinaiya sa Amahan. Pinagi kaniya nangahimo ang tanan. Tungod kanatong mga tao ug alang sa tong kaluwasan, mikanaog siya gikan sa langit. Sa lalang sa Espiritu Santo, nahimo sa nga may lawas gikan ni Maria nga ulay ug nahimong tao.
Tungod kanato gilansang siya sa krus sa sugo ni Poncio Pilato. Naganto siya namatay og gilubong. Sa katulong adlaw na banhaw siya aron matuman ang kasulatan. Misaka siya sa langit ug nagalingkod sa tuo sa Amahan. Mobalik siya nga mahimayaon aron paghukom sa mga buhi ug sa mga minatay. Ug ang iyang gingharian walay katapusan. Nagatuo kami sa Espiritu Santo, ang Ginoo ug ang maghatag sa kinabuhi. Nagagikan siya sa Amahan ug sa Anak, dungan sa Amahan ug sa Anak, gisimba siya og gihimaya ug misulti pinaagi sa mga propeta. Nagatuo kami sa usa, santos, katoliko ug apostoliko nga simbahan. Nagaila kami sa usa ka bunyag alang sa kapasayloan sa mga sala. Nagapaabot kami sa pagkabanhaw sa mga minatay ug sa kinabuhi sa umaabot nga kalibutan. Amen. Pulong pa sa Ginoo, ang kahoy nga walay sakit, dili mamungag, walay pulos nga bunga. Isip matinud-anon og mabungahong mga anak sa Dios, magampo kita karon alang sa atong mga panginahanglan ug sa panginahanglan sa tibuok simbahan ug kalibutan. Mapuangurong Amahan, pamatia kami. Nga ang tibok simbahan, isip tinugyanan sa mga misteryo sa Dios, magmalahutayon diha sa buluhaton sa Ginoo, sa ingon, mubungag maayong mga bunga, magampo kita sa Ginoo. Mapuangurong Amahan, pamatia kami. Nga sila nga naghupot og gahom ug otoridad sa kanunay mapakanaog og mga polisiya ug mahimog mga lakang nga makapauswag alang sa kaayuhan sa tanan, magampo kita sa Ginoo. Mapuangurong Amahan, pamatia kami. Nga ang mga negosyasyon tali sa katawhan, sa katilingban ug sa kanasuran, pagahimuon uban ang pagtahod, ang kaligdong ug ang pagpangita kanunay sa kamatuoran, magampo kita sa Ginoo. Mapuangurong Amahan, pamatia kami. Nga ang mga masakiton ug sila nga nag-antos sa bisan unsang paagi makaila sa makaalim nga gugma ni Kristo, magampo kita sa Ginoo. Mapuangurong Amahan, pamatia kami. Nga imo untang isipon nga takos ug mapuslanon alang kanamo, nga ang halangdong Teofilo kamumot mabayaw na ngadto sa altar sa mga santos, magampo kita sa Ginoo. Mapuangurong Amahan, pamatia kami. Nga ang kadaugan ni Kristo magdalag kahupayan ug pag-alim alang sa mga nangamatay ug sila nga nabugatan, magampo kita sa Ginoo. Mapuangurong Amahan, pamatia kami. Maluluyong Amahan, nagsadya kami diha sa imong pulong ug sa imong kaluoy. Patalinghugi ang among mga pag-ampo ug paambita kami niya ng kalipay nga nagagikan sa kadaugan nga naangko ni Kristo alang kanamo, kay siya Ginoo hangtod sa kahangturan.
minahal, pag-ampo kamo nga kining ako ug inyong sakripisyo, dawaton unta sa Dios nga Amahan ang mahigugmaon sa tanan. O Dios, samong magbubuhat, ang panugbino nga among gihalad kanimo, timaan sa among paghigugma o pagsimba, mahimo unta nga usa ka sakripisyo sa pagdaig, ug magdala ka namo nga nasa kaluwasan, pinagi ni Kristo among Ginoo. Ang Ginoo manaka ninyo. Ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Magpasalamat kita sa Ginoong atong Dios. Santos nga Amahan, Dios nga tunay ug makagagahom sa tanan. Angay ug matarong gayud nga magpasalamat kami kanimo kanunay ug sa tanang dapit. Kay sa pagpakasala sa imong mga anak ug pagpahilayo nila sa imong panaghigalaay, imo silang gipabalik sa pagpakigiusa kanimo pinaagi sa dugo sa imong anak ug sa gahom sa Espiritu Santo. Imo silang giusa ngadto sa pagkaimo nga simbahan aron mausa sila sama kanimo Amahan nga usa ikaw uban sa imong anak ug sa Espiritu Santo. Imo silang gitawag aron maimong katawhan nga magdaig sa imong kaalam diha sa tanan mong mga buhat. Imo silang gihimo nga lawas ni Kristo ug templo sa Espiritu Santo. Ug busa uban sa mga kasing-kasing nga puno sa gugma, duyog kami sa mga anghel karon ug sa tanang adlaw sa among kinabuhi sa pag-awit sa imong himaya diha sa usa ka awit sa walay hunong nga pagdaig sa pag-ingon. Santo sila ikaw, Amahan, o gidag ikaw nga makatarunganon sa imong mga binuhat. Pinagi sa imong anak sa Yesu Kristo among Ginoo, ang tanang kinabuhi, tanang kasantos, nagagikan kanimo sa gahom sa Espiritu Santo. Sa tanang panahon nagtigom ikaw og mga tao alang kanimo, aron nagikan sa silangan hangtod sa kasadpan o sa kaputi nga gasa ikahalad alang sa himaya sa imong ngalan. Busa Amahan, ani akin mga gasa, himo akining balaan pinagi sa gahom sa imong espiritu, aron mahimong lawas o dugo sa imong anak si Yesu Kristo among Ginoo nga misugo kanamo pagsaulog niining misteryo. Niya nang gabi nga sa gibudihan mikuha siya og pan, mipasalamat kanimo og midaig, mipikas og mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an og miingon. Dawata kini ninyo nga tanan og kan-a, kay kini mao ang akong lawas nga itugyan alang kaninyo.
Sa samang paagi tapos ang panihapon, mikuha siya sa kalis, mipasalamat kanimo pag-usabog miday, mihatag ni ini ngadto sa iyang mga tinunan ug miingon. Dawata kini ug Panginoong kamo nga tanan gikan niini, kay kini mao ang kalis sa akong dugo, sa bagog tunhay nga kasabutan. Ang dugo nga'y ula alang kaninyo, ug alang sa tanang mga tao, aron ang mga sala mapasaylo, buhata kini, aron paghandong kanako. Ang misteryo sa pagtuo. Si Kristo namatay, si Kristo nabanhaw, si Kristo Amahan sa paghandom sa kamatayon nga giantos ni Jesucristo alang sa among kaluwasan, sa iyang mahimayaon nga pagkabanhaw, sa iyang pagkayab nga sa langit, kami andam sa pagsugat kaniya sa iyang sunod nga pag-anhi. Naghalad kanimo nining santos ug buhi nga sakripisyo dinhi sa pagpasalamat kanimo. Kahimot ipagsudong kining halad sa imong simbahan. Dawata kining biktima kansang kamatayon, nakapahiuli kanamo nganha kanimo. Itugot nga kami nga gialimahan sa iyang lawas o dugo, mapuno sa Espiritu Santo ug mahimong usa ka lawas ug usa ka espiritu diha ni Kristo. Himoa kaming halad nga tunhay alang kanimo, aron makaambit kami sa kabilin uban sa imo mga pinili, una sa tanan uban ni Maria ang inahan nga ulay sa Dios, ni San Jose iyang bana, uban sa mga apostoles ug mga martir ug sa tanang mga santos nga among gisaligan nga mutabang kanamo pinaagi sa ilang makanunayong pangaliya nganha kanimo. Itugot amahan na kining among sakripisyo nga nakapahiuli kanamo nga na sa atong panahigalaay, makapadangat sa kalinaw kaluwasan sa tibuok kalibutan. Liguna diya sa pagtuo paghigugma ang imong simbahan nga nagapanaw dinhi sa yuta. Ang imong sulugoon si Francisco among Santo Papa, si Jose among obispo, ug ang tanang mga obispo, mga pare, mga relihiyoso o sa tibuok mong katawhan nga imong gitubos. Patalinghogi amahan ang mga pag-ampo nining imong katawhan nga niya karon sa imong atubangan. Dugtunga diya sa kadait ang tanan mong mga anak nga wala man nagiusa dinhi sa tibuok kalibutan. Mapuanguron padayon na sa imong gingharian ang among mga igsuon nga nangamatay ug ang tanan nga among nga higala nga mibiya nining kalibutana. Nagalaom kami nga dinha, makatagamtam kami kanunay sa imong himaya nga wala nay katapusan. Ikaw nga naghatag kanamo sa tanang butang, pinagi ni Kristo among Ginoo. Pinagi kaniya, uban kaniya, ug diha kaniya. Gihatag na kanimo makagagahom nga amahan. Diha sa kayusa sa Espiritu Santo. Ang tanang dungog ug himaya, hangtod sa kahangturan. Sa hiniusang tingog o kasing-kasing, sang pitong taang Diyos, Amahan.
sa Mangayo kami kanimo Ginoo nga imo kaming luwason sa tanang daotan. Hatagi kami sa kalinaw nining panahona aron tinabangan sa imong kaluoy, mahalikay kami kanunay sa sala ug mahilayo sa tanang kasamok. Samtang nagapaabot kami nga malaumon sa pagbalik ni Hesukristo among manunubos. Kay imo mananging harian, ahang kahumugang himaya. Hangtod sa kahangturan, Ginoong Jesucristo, nagingon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw, ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw, ihatag ko kaninyo. Ayaw tanawa ang among mga sala, kundi ang pagsalig sa imong simbahan. Ug sibo sa imong kabubuton, hatagi kami sa imong kalinaw kay usa, ikaw nga buhi ug hari, hangtod sa kahangturan. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay, maanaa kaninyo. Madasigon tayo ipakita ang timaan sa atong panagdait. Mga minahal, kinimo ang kordero sa Dios sa nagawagtang sa mga sala sa kalibutan. Bulahan kita nga gidapit niya nga moambit nining iyang balaang bangkete. Ginoo, dili ko angay mo kalawat kanimo. Apan ipamulong mo lamang ug maayo ako. Buhat sa espirituhanong pagpangalawat. O Jesus ko, ako nagatuo nga ania gayud ikaw sa labing santos nga sakramento. Gihigugma ko ikaw labaw sa tanan, ug buot ako nga dawaton ko ikaw dinhi sa akong kalag. Apan kay dili ko man ikaw madawat karon sa paagi sa sakramento, umari ka sa akong kasing-kasing, bisan sa espiritu man lamang. Gakson ko ikaw nga sama sa ania ka nagayud kanako, ug hiusahon ko ang kinatibuk-an ko nga kaugalingon diha kanimo. Ayaw na intawon itugot nga mahimulag pa ako kanimo. Diyos ko, ikaw lamang ang akong paglaom. Anaa kanimo ang tibuok ko nga pagsalig, ug sayod ako nga dili gayud ako mapakyas.
Magampo kita. O Dios sa kaluwasan, kining sakramento nga naglig-on kanamo dinhi sa yuta, magdalaon ta kanamo sa kinabuhing walay katapusan sa langit. Kini among gipangayo, pinaagi ni Kristo among Ginoo. Pag-ampo alang sa mga masakiton o mga problemado. O Dios nga nagbuot nga ang among mga kaguol pagaantuson sa imong bugtong anak aron makahatag ikaw og pailob diha sa sakit sa tao. Patalinghugi ang among mga pag-ampo alang sa kaigsuonan nga masakiton o gitugot nga silang gipig-utan sa mga kaguol, katalagman, katigulangon o kasakitan. Mubati nga sila mga pinili ipon sa ginganlag mga bulahan ug makaamgo unta sila nga wala sila mag-inusara kay kauban man sila ni Kristo nga nag-antos alang sa kaluwasan sa kalibutan. Kini among gipangayo pinaagi ni Kristo among Ginoo. Human sa wali sa pare makaigsunan about different spiritual gifts. Human sa misa giduol siya sa usa ka babae nga gayon, Father, salamat kayo enlightening kay imong wali about spiritual gifts. Sige, unsa may gasa nimo nga na identify manang siya ang gift nako, Father, no? Gift of criticism. Dali kay ko kitag sayop, dali kay ko makabantay unsay kakulangan. Anak, Father, gani, Father, klaro kay nako unsay kuwang sa imong wali, unsay dili maayo sa imong parish administration, klaro kay nako. Sus, kuratan ang pare magigsunod ng miingon. Ama naman natin sa di pa kang padayon. Nahinumdum ka ni atong parable of the different talents na gihatag sa Ginoo. And hinumdum ko na anas Matthew 25 verses 14 to 30. Siya, sige. Unsay gibuhat gani adtong gitagaan o usara gyud ka talent? Siya iyang gilubong, Father. Siya mao nay buhata pod sa imong talent, ha? Ilubong. Kana nga talent pagigsunan kanang paghimantay, paghukom, dali kay ta makakantalita sa uban ato nang ilubong. Kay mao nay makaut-ut sa atong espirituhanon nga kinabuhi. Unya nindot ta nga atong buhaton ilabi na kay sunod semana magsugod na ang Kwaresma. Karong Miyerkules pohon magpabadlis ta. Timaan sa ato ang tinguha sa pagbag-o, sa ato ang interiority of life. Unya ato hinumduman kanang adlaw na sa fasting and abstinence. Ang gi-require nga mag-fast kadtong nag-edad og 18 hangtod sa nanis ordo dere hangtod sa pila? 60. Unya ang mag-abstinensya meaning maglikay sa karne magsugod sa edad nga 14. Hangtod kanos until kingdom come. So walay upper limit. So basta 14 na mong edad mag-abstain jud ka aning adlaw, fast and abstinence. Unya unsay pasabot anang fast atong minusan og 1 meal ang atoang kaunon anang adlaw. Timaan nga gusto gitang mabag-o deep down inside. Ang Ginoo manaa ninyo. Manalangin kaninyo ang makagagahom nga Dios, ang Amahan, ang Anak ug ang Espiritu Santo. Amen. Nasa ulog na ang misa, dada ninyo ang gugma ug kalinaw ni Kristo. Salamat sa Diyos. Thank you. Take care. Karon
This live coverage of the Holy Mass is brought to you by Mr. and Mrs. Nicolas Adilio and family, Mr. and Mrs. Alfred and Julie Go and family, Mr. and Mrs. Rene and Nanit Avila and family, Engineer Frederick and Mrs. Wanda Fekabahog and family. Discover the beauty of the Philippines.